Kagiago sa kalinding company kitaw nagpusil patay siyang kaugalingon tungod sa sulirang pinansyal alas 3 kaganang kadlawon. Nakadawat ang Pusok Police Station ug alarma sa usa ka vehicular accident sa may Marcelo Fernan Bridge. Sa pagsusi sa kapulisan, nakita ang usa ka lalaki luwan sa auto nga naghigda sa front seat nga may dugo na sa dugan. Gisuwayan pa kini pagtabang apan nakutluan gid kini siyang kinabuhi. Giilang nakalas nga usa ka Ronald Digamon na Takgos sa 40 anyos. Base sa investigasyon sa Pusok Police Station, nahiagom si Tagkos og samad pinusiran siyang dugan. Gipasusi pa sa kapulisan kuno na may foul play ang maong hitabo. Ug ato sa na-interview ang iyang misis, iyang wife si Jocelyn Takgos, nga lulong sa bisyo nga sugal, kasino. So, usas ilang atong gitanong is depression. Di na siya makakuha sa iyang kaugalingon tungod sa iyang bisyo nga sugal sa kasino. So, kumbinsido sad ang iyang misis nga wala dahil foul play. So, ato pa rin kita naman kung may foul play o wala. Atong ato na ipakuan, autopsy.